Panahon sa December, magdekorasyon man kita ng mga Christmas decoration. Dinhi sa akong balay, mo ni akong decoration sa akong balkon. Inya ang pertahan, ako pong gibutangan og mga kurantong nga mga Christmas decor. Mao ni sa French window. Ano kani ang sa pertahan, hana raw. Dayon mosulod ta. Atong tan-awon ang sasulod nga mga decoration di ay. Ngay akong Christmas tree. Na. Kani ang Christmas tree. Unsa ni kataasahan? Ang Christmas tree unsa ni kataas? 6 feet ni? Oh, 6 feet kuno ni kataas. Abi ninyo guys. Mumalit mong decoration karon, perti nang mahala. Mahal kaayo. Mo na nga tagaan tagin mong tip. Kani nga mga decors nato ba? Itago ginig maayo. Ay mga iroy sapa kaayo. Ipanago gid sa ihiplig sa isa ka butanganan nga dili siya madaot. Dili mga maluma ba? Gyapon na siyang ampingan na ano makanindot man guni siya kung natay Christmas decor sa atong panimalay na may ngano simple ra gud then balhin po ta sa pikas mo ni sa akong sala nga dili na ako gibutang sa daplin. Christmas decor. Ay mga lahat, simple lang kayo siya. Wala na yung laing mga decor. Mahal kaayo ang mga bula-bula, mga unsa pa diha. Sa una pa ni nga Christmas decor. Kani siya nga Christmas tree. Kuha na ni siya 3 years. Balita sa pikas. Kana siya nga Christmas decoration po. Kaning Christmas tree na ako nga gamay. 7 years na. Gamay ra gid siya ka. Niya butangan yung mga Christmas light. Kumbaga epic ba. Mas naapag ko Christmas tree nga karaan kaayo. Akong gihatag sa akong alalay. Kato kung wala to na ako ilabti, kung ako lang ito siyang giampingan, wag sa akong mind ba kay nakapalit magkuko. Nakahimo ko Christmas tree sa una. Kanang kami rin naghimo dako kay to. Mo nang nawala sa akong pananaw ng gagmay nga Christmas tree. Na kana siya. Napo dito'y akong Christmas decor sa kusina pero dili makita kay tinted man ang salamin. Makita to siya kung magabiin na. Nagyampingan lang ginako na. Labi na ng Christmas light karon. Perte ka mahal. Ampingan lang ginato na. Ampingan kay mahal kaayo ang palitonon. Tanaw mo siya nindot man gihapon. Kung ato na siyang duonon guys. Kung ano nag-ipik-ipik, lagi na ako. Naay gamay nga bilin. Ibutang lang na ako tela nga baratuhon ra bitaw kaning nga tela ang design is Christmas. Ano? Tag kuana na isa ka meter 39. Sa una ra gyapon nga tela. Ako lang gyapon ang gipampilo. Na star gamay. Kani nga star guys, dugay na gini kaayo. Pila na siya katuig di, murag 9 years. Pwede akong palitan sa una, 5 pesos na gid na. Yan yung Christmas tree. Kani 7 years nga Christmas tree. Kuha siya ang katason niya. Murag siya og 3 feet. 3 feet siya katas.
Naapagyoy katong murag ka ng wrapper sa mga bouquet. Oh, ako lagi akong ipik-ipik na. Nindot naman siya. Basta may lang ka mo kuan kurantong diha sa imong mga Christmas decor. Nindot kayo eh. Oh. Nindot kayo. Atong balay nga naay mga kakindaw-kindaw. Ano lagi na siya. Atong mga Christmas decor. Kulangan pa man siya guys kay ang uban pa man ako mataon lagi sa kabisi mo na sa atong pirtahan na mga Christmas decor na sa atong mga bintana dito sa gawas. Nindot na siya puhon mag-abot ang Pasko, so ma-feel na to nga it's Christmas in our house kauban sa atong pamilya. Ang akong ihatag sa inyo guys nga tip, ayagin yung sayang-sayangi ang mga Christmas decor. Panagua, keep it in a safe place para pwede rin mo na ma-rewind o gamit-gamit. Masahe po guys, mamalitag mga kortina nga ang design Christmas decor gihapon. So, muna mag-atag ko sa inyong tip. Ampingan ginato nga itong mga Christmas decor kay mahal kaayo. Kani siya karon guys, kung imo ning paliton, itanaw na nako ni sa mga mall. Ang akong palit ani sa una, tagkuan ra ni siya. Naman siguro yung presyo ani, tanaw sa nato be, napabay price na wala na. More or less ang palit na ko ani sa una murag tag 7 pesos man siguro. Pero karon akong gitan-aw 19 na, 19. So kung mo palit kag 19, napulo ka buok 190 na. What is napulo ka buok kung imong palito na dili kay ma-emphasize ang imong decor, kay gamay ra man ang napulo. Di na ka-afford og palit. So panaguon lang gyud na siya. Kani-kani nga bula. Murag pa na ni siya. 20 years na ni. Dito pa mi sa kararaan namong balay sa Pikas. Taguon na gina siya kani nga mga bula. Dugay na gini kaayo. Bantayan na ako akong apo nga dili makagunit aning bula kay impatso gyud. Dugay na kay ni sila nga mga balls. Na mga nindot pa kaayo. Basta kay imo ra gina sila ipambutang sa mga box nga digit sila madata, dili pa madatugan, dili mga buak. So nga na lagi. Nindot na imong balay nga nana kay ngani sa Christmas. May emphasize na nga it's Christmas time in your home. Kani kung diri. Kani nga Christmas tree, 3 years na, among palit ani sa una, kwan pa ni siya, 999. Pero karon tanawa, pila na, perting mahala. Na sa mga almost 2,000. Hindi mo tag Christmas decor. Kwan lang, ipik-ipik lang ba? Thanks sa gawas, morning sa akong gawas nga decoration. Ma-emphasize na nimo nga it's Christmas time in your house. Ma-feel lagi ni mga Pasko na dyan. Atong isingit ang akong welcome tree.
Welcome tree daw niya. Welcome tree. So, Christmas na yun, guys. And I would like to greet everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. Bye. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Madermaring Vlog. Woo, woo, woo.